Manan, so sa kaawit. Adlaw gabi naghulat ako sa balay nga muabot kini anak nga kong pugay ang buutan kong lalaki. Kumusta kaninyong tanan nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat tampo? Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminaw ning sikat na kayong handumanan sa usa ka awit. Ako si Rodi. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong sugilanon, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Too Much Love Will Kill You, Bisaya version. Pinatay pa ang pahak, ayaw raga yung lampusan minatay. Dali na I will kill you, dako kang pagkaulaw. Di na ko makaya ang imong pagkaamaw. Ang daster sa imong mama, nakita ko nga milabaw. Halina, I will kill you, ay lakaw. Nakitaan pa ko nung nag-wild sa diskuhan. Nagpudot-pudot sans, mura iring nga kawaran. Ini mong hupukan sa mga tao gihimo kag katawanan. Oh, dali na I will kill you, nga nawa ka may ulaw. Ipatrate mo ang buhok mo, ipatina mo pulaw. Ang pangalan mong tumas, giilisan mo't ate siyaw. Halina, I will kill you, ay lakaw. Nag-make up na put kagay sa imong pagkabayot, wala ko magkangay. Taas na ang akong dugo, lamig na ipamatay. Tumas, I will kill you. Yung tigkaday ay glukay. RMN Drama presents Handumanan, so sa kaawit. Ano pa daw sa yang kaagi karon, mo kining usa ka lalaki nga taga Tabay Laong Tisa, Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Rudy. Stop ay Agay. Day maluoy ka na ako. Dilian ta magbuwag. Maluoy ka na ako. Maluoy? Ikaw, naluoy ka ba na ako? Ngayon mo lang kong gibuang? Nagtarong ko sa akong pagkaasawa. Nagtarong ko sa akong pagkainahan. Pero giabusahan ko nimo. Mang magbuwag na ta. Day. Muluod ko sa mga atubangan. Dili ka na magbuwag. Marang di ay kong luhod-luhod eh. Pasailuan na yung taon ko. Pasailuan na yung bana ni mong may gugmaon. Huwag masalaypon. Pasailuan taon ko day. Bisa daw tungod na lang sa atong mga anak.
ninyo, Toy. Bago masweldo sa papa ninyo, day, nirang ako sweldo. Intact pa na. Kining akong gipabalit, alang sa atong mga anak, ang sa ako ning bonus. Og niya sa silang sobre ang bonus, oh. Oh, sakong duhan mo? Naman na resibo. Sakong duhan mo? Parang gipamalit ako, doon na resibo. Kaya ako, Tres. Og naasa ko'y gipalit para ninyo. Maduaan na ng Tres. Ni ada yun. Oh. Sing-sing? Peace offering o promise ring. Baya, no? Yay! Kasweet ni Mama o Papa! Naglablab! Si Papa lagyan ni mo maoy sweet. Ako, bitter. Di mata, natog ka na? Sa imong huna-huna. Oh, nagmata ba? Kay nakatubag ka pa man ako. Gakus ko sa akong sawa, bi. Mingaw na kay ko sa akong sawa, da. Ay, kung gakus-gakusa diha. Hukaw ka. Natagak ko. Sakita, eh. May na kong paghahagbong sa sahos, gikan sa katri. Namatid magaday. Hilas ni mo gakus-gakus na ko, no? Hukaw tang dako. Tila nakakabapay ang imong gikadog gawas na ko. Binakog, imo na kong gipasaylo. Saylo? Saylo lang. Labas pas kung nahunang imong pagpamabay nga maayo gid na akong pagkasakop. Gawas na akong kwarto. Gawas! Papa, ngalig ka. Higda tapan ako pa. Nak, okay lang ba kung aning lang ko matuog, tupad mo? Ha? Ano man? Gamay man kanya akong bed. Mahuot man ta. Dili ko makatog. Init siya kayo. Adto lang ka sa kwarto ni ate. Sige na pa. Dili ko makatog. Mauna na. Niresulta na ng imong pagkadukirok. Pa, ayaw na ko kasabi. Niya mo gani ko kay nagpahungo ko sa kong gibati. Sa sala na lang kong nagkatulganan. Sa gamay king supa. Mutiko ko na ng tawang ko. Kay, di may magpadog pa na ako sa maita. Maka nagpasakop ka man, good. Huwag ka ba pinarehas na ako, nga may kay mo nagtago. Huwag ginagkasakop sa mama ni mo na ako nga, nang chicks paghihapon ko hantun karon. Huwag ginagkasakop. Asa kasakop. Abti ko ta. Oy! Day. Maayo kayong pagkasaod sa akong dungga ng imong gisulti nga ng chicks kapag gihapon hangtod karon. Iguwang nga kang igot paghihapon. Igot kay lalaki man ka. Kung nababay ka pa, igat unta ka. Igot ka! Igot ka! Unya asan tayo ni Ron? Gigipalayas man kong mama ni mo. Pa, ikaw mo'y gipalayas. Ang pangutana, ikaw mo'y asa. Ako na mo gusto mo. Hindi ko mangutana pa. Diha, hindi ko maliwat ni mo. Hingi buga yun. Mahigugmaon tayo. Day. Di ko di maayong ang sobrang mahigugmaon pa eh. Kaya makamatay di eh. Mauna. Napatay na nung koron. Kay ang kabalutan na ko. May pagwakamusuros ba eda? Ika may nakaamong na ko. Parang may dautan ini noon. Mamatay yung ko ini ron. Mamatay yung ko ini. Di ka mabuhi kung makalagyo mong mama pa. Mamatay yung ko. Ito niya akong ITM sa akong pensyon. Usahan ko pagkumpra to. Ha?
Niya tas amo pa. Pero mingaw man. Nilakaw tingalis Mayta. Ang kadita kay abi ang kabultahan. Agay-agay di kayo. Pamunita ng imong mga sinina nga nagpasad ka kung giit sa signaw. Punita sa itong mga baga na asyuta. Ug layas na. Di na ko gusto makakita sa imong naong. Uy, arang kayo. Ako'y apil. Apel ka ba? Kay idol man kang Rodip. Ilaw gabi, naghulat ako sa balay. Nga muabot kining agad nga kong pugay. Nanawag day si mama ni Mayta. Isulti handaan nga kung sa amo udagan sa papa, dili ipadawat. Mao tong napagan ko. Ipalayas na lang sa akong asawa. Ay, makamatay gyud ay ning sobrang gugma bisag minyo ka na. Usara gyud unta di ay. Dili pwedeng duha sila. Labaw nang dili pwedeng tulo. Kay usara magyud asawa. Mao nga kamong mga bana, apil na mis papa. Magbait na gyud taon ta ay. Kay lisod kayo nga ma-outside di kalambo ta. Labaw nang lisod kon palayason ta. Dinhin na ng kutob. Dagang salamat, more power sa RMN. Kaabaw ang dasal